Nakanuog na baka sa sikat nga storya sa Kasili Road? Kanabitang dalan sa Konsolasyon nga daghag kahoy. Puwerteng ngit-ngita kung gabi. Na ako ni White Lady nga permi magpakita dinha. Pero unsa ni katinuod? Nayo sa ka taxi driver gikan sa Cebu City. Gikan siya sa biyahe. 2:00 sa kadlawon padung sa Mandaue. Para mas paspas, nisulod siya sa Kasili Road. Samtang nag-drive siya, nakabantay siya nga murag bugnaw ang hangin. Murag nihumok ang palibot. Hilom. Walay lain nga sakyanan. Sakalit lang, naay nilabang sa karsada. Babae, moto, nisyagit si gamay kay abig naligsa na niya. Pero pagkahuman, pagtanaw niya sa iyang rear view mirror, naa na siya sa likod. Babae nga taas ug buhok, nagputi, hilom ra. Wala siya giingon bisag usa ka istorya. Wala siya kahibalo kung kanus ani ni sakay. Pero klaro kaayo, naa siya sa likod. Natingala siya kay wala man siya gipasakay. Nangurog iyang kamot. Iyang gihunong ang sakyanan. Paglingi niya balik, wala na. Nawala ra. Hangtod karon, dagan gihapon ang muingon nga naay nagpakita nga babae sa Kasili Road. Dili lang usa, dili lang duha, daghan na. Mao na, kung ikaw ra usa ang muagi dinha sa kadlawon, ayaw hunong kung naay motabok, ug ayaw jud og lingi sa likod. Ikaw, nakasuway na ka og agi dinha ikaw ra usa? Naay nakit-an? I-share sa comments. Follow lang para sa sunod nga istorya. Basin sunod, gikan na sa inyong barangay.